Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Maadjong buntag may gala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Live kakisi-kisi, mudugo pag yun. Ang mutana ko ni mo din ba? Nalaba inquiries diya sa haplas nga pang pagahi. Kaya magsugod na tag padato pobre pa mangyapon na rin. Antad doon, may nang natin negosyo ba? Di man ka gusto mo tindog o relihiyon, di mabligya na lang tag-haplas ng panggahi din. Entrepreneur bitaw ka? Tagang ka kayo mo ng negosyo ba? Ako, wag ganit taon. Din, Maglurat lang ng mata na ko kung uy baton. Awak talaga sa naman ino na may gala kay sa kabisi na ko ba maglipong-lipong ko ba. O say lagi pag abot sa balay, lamig kay higda, di na mo panihapon. Pero kapoy ko kay ba? Langan kay wang tigo naman ta. Muna ako istoryahan niya. O na ako'y na-notice ko sa mga pasyente ron ba? Nga wala sa libro. Tinood wala gini sa libro. Daghan kay ko makita nga mga edad og 60, edad og 65 nga tigulang bayi, tigulang laki. Dili kay matukan ba? Yeah, for the last 5 years, wala man ko kakitaan ni sa una. Itong mga bata-bata pa ko, 1980s, 90s, 2000. Wala yung kitaan na ba? Karon na yung mga tigulang ba nga pati kuan laway matukan. Nya ang usually gyud ako makita sa tigulang, mura ka ng stress kayo. So mao na siya nga mangutana ko sa pasyente na. So day problema nimo sa balay na. Mao lagi ni Dok, kaya ako may nagpadako sa mga apo na ko, gibiyaan man sa nanay o tatay. Langyaw man. Taminon matiguang, bantay o bata. Balik mi grade 1. Muna karon, ang ilang panguna-una, pero lang dito silang apo. Nya, ano biya, income ni tiguang naman. Usaon na nimo. Nya, magsalig sa pensyon nga in taon. Ang pensyon sa SSS, di kabuhi sus, in taon, no? Luoy kayo. Nya, usay lagi, tungod sa kalayo ba? Ano mga Agusan del Sur, mga pasyente gikan pag dito sa Buanga, may gara. Kaya, daghan naman kayo lang yan itong doktor. Dili mo sila maayo. Ano mag-reserve na yung mga isa ka oras sa istorya sa tiguang ba. Kaya dili man yun magkuha sa tabletas, may gara. Kaya dali ka matukan, niya, magkaon ka. Pagkaon mo ba, kalit lang. Mubara mong tutunlan. Dili mo diretso ang kanon. Tingala ka bang ano maningkon niya, maglisod ka ginawa kay nabarado naman ang ultimo tubig, ikasulod. Akong ipasangin lang sa una, may gala nga, base siguro ka nang nagdali-dali ka nung, o nagdali-dali kang kaon, o saba. Dili man kay, ang ubang tigulang, hungit ka ganing tulo, pat ka kutsara. Matukan naman, sus intawon, may gala. Ipankaan ako mga calcium, potassium, biya kung saan nila mga siyum-siyum niya akong nahatag sa ila, dili mawala, may gala. So, nikon ko, kanang ako silang research ba nga, asa man nagikan yung problema ha, sus kadaghanan, may gala. Stress case kinabuhi. Ang sige, istorya nga akong anak ko ang taon sa Saudi Dok. Tuwa rito, nagka-problema kay sweldo. Akong anak dito sa Japan. Kalimot naman sila na ilang mga anak diri sa Pilipinas. Saon mo na siya. Nya, kita lagi mga parents, doon na lagi ng katabang sa ila ba.
man nga, makalimot mo po sila mga responsibilidad. Ikaw magkuhan ba, ang tigulang magtubang. So, magsige ko istorya na sa ila, hanto na makita gyud nako nga ang rason nga dali sila matukan kay ang ilang utok pa naman stress na kayo naga bisag unsa na limaw na may gala. Yung mga uban si tinta na edad na maligya pag sige itong ibaligya ito mental kung ano saan na nimo ang sa ito yung ibaligya o nga isuroy pa niya sa tibok buntag sa ilang mga silingan para lang makakita lagi pagkaon. Patay. Kasi makauna-una ako bang nga naman yung tao na yun. Diba no? May sakripisyo na ka nga eskwelaho kung niya ang profesyon nga gipat eskwela na mo dili gamit to magkuan no mag call center, mag domestic helper, sa pagbuhato. Nya, may rabag, walay responsibility dili kanang ba? Biyaan ang mga anak sus in town. Ako, ma-expose juga ni may galang kay alam nga mga problema mas pasyente akong tubangon. Lami kayo maingon nga adto ni kag psychiatrist na. Lami kay anawon bagay surgeon god. Di maluoy man kog ko. Di magkuan ko. Istorya ko nga. Kuan na daw na. Kanang una na daw ng pangitaig paagi nga istoryahan na rin mo imong anak. Nasa li responsibilidad diri. Dili man siya pwede nga biyaan lang mo nga tigulang mo income. Mao lagi mo na sugod sa Dunlan may gara. Ultimong kuan god, laway. Ha? Musige lag ubo. Unya, dok, ang i-complain na bagyo karaghanan sa ako may gala. Ubo. Di. Kung ubo lang, kung gahi pamukod, daghang pahumok diha. Kung humok, pag-iheon po. Di ba? Praktikal lang istorya ko. Sige sipon. Way kahumanan. Hindi, gusto nimo nga mugahe na mo sipon, di paghion na to. Mugahe gani tai, kanapa kang sipon? Sayo na kayo na siya. Ang problema may gala kay kanang yung di nimo hulog-hugon nga asa naman siya. Masa may cause ang iyang bubo. Eksamino nimo. Wa kayo makita. Dugyan mo. Sorry, istorya gyud sa imo ba nga atinom to. Mubo kong matukan ko. Ano matukan po ka kabat ka kuan panay mo ka dili mo kaon kag sa taro. Wala man kay trabaho. Sus dok. Kung kay balo lang ka. Kung kay balo lang yung kag yun. Kung unsay akong kaproblema sa balay. Mao lagi. Usahay man kaluoy na ako batin na lang ako babayaran ng konsulta. Ay kayo mga dato diha babayad ng konsulta. Sa may buhi na to. Mao lagi na sa may gala nga. Sa atong mga kadaganan sa tao, puro stress ang problema. Nakoy daghang kay kog makita ang pasyente nga ano si manisig palpitate. Ano ba magpaspas yan kasi-kasing. Nga akong may taon nga bata pa ganyan 35, 40 years old magpalpitation na. Hindi ko nga unsa man kadong kanang problematic kay kas trabaho nimo. Lagi do. Yan naman. Nakaulit mga ko alas 10 gabi. Mula pas puto namin sa among amo alas 6 buntag. Sus. Ay wala na. No time for love. Mao lagi may gala nga. Abi ba ninyo tabletas, hatag tabletas ayo dayon? Wala eh. Kapila na ko ana ga di kan ubang doktor. Taga tabletas diri
Lami man kayo. Takaan ka tabletas para makabayad ka konsulta nimo. Human. Pero di ka maayo. Di ba? Naghahanap na mga konsulta, pagkonsulta o pagani ka sa kuhan. Ang sa problema naman nung, taga nanay kay resita, wa pagani ka kalingkod. Mao lagi ni siya may gala nga sa atong panahon karon, mga matay ta sa stress ba. Lisod na pud kaayo kay atong kalagaran sa tao ron manita mong kwarta. Wala pa ko kitag tigulam may gala nga mga butag mga sitintang nga may problema except taga-bukid ba. Nagkagay ko makita nga mga farmers gani. Pulbuton sa mga anak kay pa-check up. Okay man kana imong papa. Okay man kana imong mama. Nga naman ang pugson na yung panhi diri sa syudad nga di na sila ganahan diri sa syudad kay init. Saba. No, lagi na akong anak dok kay siguro na kwarta. So pa-check up. Ang tigulang yung taon nga komportable sa iyang kinabuhi dito. Mangguna-guna sa buntag, paguman, kaon ng bahaw. Kung niya, butangan dahil o ka ng buuan dahil asin, bites na. Dagan dahil ko makita na ba? Sa karon ha? Dili sila magsalig sa ilang anak nga ng langyaw. Kung makadumdum ang anak, okay ra sa ila. Kung di ko kadumdum, okay ra po sa ila. Basta makita, naagyan ko yung mga kuha nga tuwa sa unuan sa Muntapo. Huwag yung kakita sa syudad, kato na lang idala, bira sa anak nga ipa-check up kay para sure lang, para sure ko no. Ay, ang gasto-gasto, ithatag ba na ninyo sa tigulang nga ang baon sa iya dito? Usahay, silang duhara. Tigulang lagi may galang nga stress kayo. Gikan sa edad og 25, paing sa edad nga 80, 90. Matingala ko, ano man sila nga imbis na tigulang na, maglingkod-lingkod na lang, katol sa itlog. Tanaw lang sa mga mga bukid, Huna sa mga panahon nga ang labay nga gibalikwas sa kinabuhi. Usahay lagi makahuna no ako ba? Kay ako tungod sa pagkabata na mga gala. Ay sus. Wala gid ko ni undang trabaho ba? Mo man kinaiyan ako kay dili man mi gyud ingong dato kay pagsugod. Wala gyud. So ang akong utok nga di ko mo undang og di ko mo undang trabaho. Sige ka na usahay lagi magvertigo na, maglipong-lipong na sa kapoy ba. So, mao na siya nga di ko ganahan mo kaon. Muna na di ko kaon ni gutom mo na pag niya. Maski ko ay lami, kaon. Mao lagi na may lang. Basta magtigulang ka, dagang ka kay mauna-unaan. Dagang ka kay kanang mamili na ka ba. Niya, magbot-bot po ni mga anak. Ay, ikaw na ng pa. Ay, ikaw na ni ma. Di ka pwede nga na ma. Sa mga nang eskwela mo sa University of Piapi. Sus, in town. Mo mo na kinaiya sa tigulang. Gusto niyo mga mataas ang kinabuhi. Mga hinuong sugdan nga maglisod na hinuon. Daot ang kidney tungod sa mga herbal ipanghatag. Mga daot ang kasing-kasing kay sige lag ka-stress. Sige na asa naman mo dahil, di man mo bisita diri sa aro. Katiguang na namo, di mo bisita. Kalipay na sa mga tigulang mo yung alam. Kita lang mga anak ko. Pila lang kami na to, so isa kaadlaw. Muna kalipay sa tigulang. Dili man na siya yung hita pa na siya paslubong. Wala man na. So, mo lagi ni. Matingala ka. Madali matukan. So akong gihimo ana may gala kay dili man gid siya magkuha og tabletas. Di po na ako siya makorek kung saan ako siya kay dili man related sa high blood, dili related sa diabetes, dili related sa rheuma, mga ubang sakit, wala gyud.
Mga kon gani mga like post-stroke kanang na kuan sa stroke, na paralyze na. Wala ba nga na ba? Basta lagi ma-involve, ma-appeal ang utok sa pasyente, di naman kasabot ba asa man kani nga anong madunlan man ni siya. Niya may stock up ang pagkaon listo tungo sa dughan. Sama. So nakita gyud nako nga stress kayo ang tigulang. Yung mga tiguang na nangita pag kwarta. So akong ginahimo ana magala. Ingkulong daghan man yung problema. Mayroong taxi Bill Gates ko kay tagag milyon. Ang maayo gid ana nung pagka madto abot ng alas 5. Ayaw si tanaw drama sa TV. Kung gusto kag lingaw, lingkod-lingkod lang ko sa gawas. Tanaw na sa inyong bukid. Istorya-istorya kuan. Istoryang gabok. Istorya-istorya lang yun. Wala ba yung kung ka maghinuktok ka sa daplin. Malagi. Lisod po kayo na itudlo may gala kay ang tigulang concern yung kayo. Mao nung hinahinay ko therapy may gala, hinahinay ko istorya na ako ang mga anak ko, ikaw mo mga anak. Ha? Paminaw mo, dili ni ang problema sa imong papa. Way sakit ni. Kamo ang problema niya. So, imbis ng hatag mo problema sa iya, inyo istoryahan maayo ba nga, bisita mo, mga pa, ay na problema ni pa. Kami ni bahala ni. Ha? Kung sa'yo gusto nimo kaunon, sugti lang. Ha? Ayaw mo sige pagbuot sa iyang kaunon, oy. Sa tinuod mga batan-on na minaw na ko ron. Ha? Walay lami ang sudan nga balik-balik. Number 2. Bisan pa kung saon nimo nang imong ikaon, walay lami. Ako mangyud kay di man gyud pilian sa una. Ako sa ihatag kaon karon sus. Ihatag na ko mga katulo ka upat balik-balik ang sudan, wala na. Why dyan mo? Wagoy lami. So, nabuang nga akong misis, pangita o pagkaon ba kaya sa akong ganahan kaon. Niya kay, ramanig ang sa tiguang ba may gala, ang ganahan sa tigulang, mga aslong, so paksiw. Ha? Di mo matingala sa ako may gala nga, paksiw ka kung panaod to. Kung pwede ka rin, paksiw na po sa gabi eh. Ha? Pahit na yun sa ako na kunay, bahala na ka kung saan na yung mga sudan. Basta ang bulad, di din mawala ng bulad. Ay nga na yung kasimple may gala, pero sa tinuod ba? May lamis ako, may lain. Kani ko mga anak, malitog, mga burger, mga sa pa ba na ilang paliton, mukaon lang ko kay igastuhan man. Nya charge ako, mukaon lang po ko. Ha? Pero sa tinuod ba, wag ko'y lumi ang tigulang niya. Inyo pagyumpugngan, ayaw kaon na. Awa na. Imbis noon, mataas-taas gamay ang kinabuhi sa tigulang, inyong giduot. Ipalitan na niyo glansang o kahoy para watin na ng dayon mo pirma. Kadaghanan sa inyo, wa mo ka-realize ano ba? Tingala lang ko nga naman ang inyong lisod-lisuro ng tigulang. Nga dili mo na ingana unta. Bisag ka, ultimo ko ng kung sa iyang gusto, pugson. Pugson o kuano, saboni o kadi pa. Ayaw ni pa. Sa mo. Pero sa iya, di. Siya ba? Interesting. Akong gusto ginagumaya ka ng silent na gani kayo. Mingaw lang yun. Tibok adlaw ko sige istorya sa pasyente. Nga pa'y mga pasyente nga babaan. Di mo man. Sakit dito, sumpay dito sa likod. Sus, pastilan. Akong utok. Libogation na yun. Nya himo mo na nimo tibok adlaw di ang gusto nimo silent lang yun. Unang usahay kanang mananaw ko TV, kuha na akong sound.
Say magpiyong-piyong lang ko. Kaysa sa ako, peace. Peace pa yun akong gusto nga dili na madisturbo akong utok pa. Kaya tungod sa kadaghan yun una. Yung ultimo nga magsubad kag problema sa laing tao. Una lang ninyo may gala. Ingana kalisod ang doktor. Mga kadaghanan sa mga namatay ko sa'yo. Kaya amo ang pasaano ng mga problema sa laing tao. Dok, ika na ako, 5 ka doktor, dok. Wa, yun kumain, dok. Ya, ikaw po. Responsible man kay ka, di. Lughugon yun mo iyang tibuok lawas. Asa man nagikan. Nya, mag-uulpog ka. Ha? Labaw na mag-opera ko, may gala. Sus, way katulog eh. Kaya kung magkalisod ang pasyente, di mo ka matulog. Di ka katulog. Una-una ka nga, sus, in town. Bata pa kayo ko, nagsugod na kuha ba? Ha? May manang uban kay opera dire, dawat kwarta, babay. Ha? Dili man ko lisod kay ko ingana may gala. Usa usually gyud mapil gyud ko problema sa pasyente. Dok, wala man mi kwarta ani dok. Di tudlo na kung sao na pasikot-sikot mga lingap, mga PCSO o applyan na ni ngana applyan na niya. Pangutang noy. Ha, pangutang noy. Ha, sa ari lang gud basta bayaran lang kinang utang. Ha, ang kinabuhi dili mabayaran. Pag mo pirma ng wati, wala. Watay mahimo. Surrender ta. Kiki, pero mo lagi na akong diktum protocol na ako may galang. Tabangan takahang to di makaya. Pag maingon ko nga naglisod na gyud ta ani no. Dili gyud siya may gani mo survive siya kung opera pag diretso ba dili ko magtago-tago. Wala gyud tago-tagoan ang mga istorya kong pasyente. Once nga di siya kasabot sa akong ginasulti, kunong kung di ka kasabot adto kag laing doktor. Imo una-unahan kung tama ba akong ginaistorya. Ingana ko dili ko masuko nga niadto mo laing doktor. Wala sus, in town, Santa Cruz, Digos, Malibang, Manguros. Wala kita. Nakalimot pa po ko sa imong naong. Doon dumantalang ka, mutanaw ko sa imong card. Kanima da itong kuan, pirahanan o kalmuranas. Ikaw ba ito akong gioperahan dong? Lain man itong gioperahan mo sa ako, Dok. Itlog man to. Itlog. Di na ka dong dumana. Pero may ka na magsuroy-suroy sa gawas mga galang. Dok! Musta, Dok? Musta pa ko? Wago kaila. Kadumdum, pila kalibo na nag-gioperahan. Dok! Akong anak, Dok. Akong apo. Gituli na po di mo. Akong apo na po, tulion na po ni mo. Patay. Nangapo na akong gituli. Mawalagi na. Katong matukan o dali kay matukan sa ilang laway, mubara ang pagkaon rin sa dughan. Psychological na may galang. Walay tableta sana. Nangitaw peace, nangitaw og kuan kaning subay peace Bisaya Kanang mawala usaya Bisaya na kung may gala. Kanang kalinaw, ha? Nangitag kalinaw imong utok. Kaya bitang sobra kay ko kay stress nga nag-opera ko nga di ko kasabot. Unsa man tawo niyo wala man nakita CT scan, wala nakita sa ultrasound, wala nakita sa X-ray. Sus. Pag-abrin mo sa tiyan. Stage 4 na cancer. Maluya ka. Wala kay di mata kay nga maayot ang kuan, mananagna. Ha? Di man ta pwede mananagna. So, imong himuon ang mahimo gyud. So, studious pasyente. Diretso gyud. Walay atik-atik gyud. Muna kadaghanan sa mga pasyente na kung pagpili na ka generation. Mga apo na. Mayroon sa kumain yung kadukong istorya, no? Kay yung kay kuan, pabor-pabor. Isulti man yun yung tanan. So, matukan gani mo. Ayaw huno-huno tambal psychological istorya mo sa kinsay source sa problema. Asa gikan ang problema. Kung si sulbad, ayaw sige huno-huno nga
Ako, kay problema pero wala ka nang itag solusyon ba? May tayo solusyon. Ha? Kay diha lagi na mataas-taas imong kinabuhi ba? Si Dr. Kagapi ini, sa doktor sa kanginan. Kinahanglan ninyo mag-text diri sa kuan sa doktor sa kanginan. Gamitan ko ninyo ang kuan, ang numero para sa doktor sa kanginan sa radyo kay kung mo text mo sila hindi man mo matubag. Kasi mo text mo sa kong sekretary, asa man si mo tubag. So dito dili gyud sa doktor sa kanginan. So ibutang na sa inyong cellphone ang 0966 400 5595 0966 400 5595. Okay, diya tayo text gikan sa Saudi may gala. Nakalimot siya sa iyang protocol. Wala gyud niya ibutang sa lalaki ba, bahay ba, bayot ba, unsa ba, unya pila edad. Gidretso dayon og kanang morning doc. Kaning sakit sa akong tiyan, dugay nang kaya ni doc. Abi nako og kabuhi pero sige ko tanaw sa imong video sa YouTube. Mo na nag-text nako nimo ka doktor basin naa ka ma-advise ako pod. Magamot ako ginainom Pantomax, Scopinal, Gabison, Dispratel na pay daghandok na gamot na kalimot nako sa uban. Pero naisa na arang-arang gamay dok. Hyposec pero naaraman gihapon ang sakit. Balik-balik na jud ang sakit. Unsa man maayo akong buhaton doktor na ako sa Saudi. Mao ni siya. Mao ni pangutana may gala kay sa iya lang ipangsulti mga tambal. Ulcer man ang gi-diagnose. Sigurado ko dili ni siya kung bata pa na siya mga diha sa mga isasinta, babae, tambok, wala. Gallbladder stone. Kung ang sakit sa iyang tiyan magdagandagan, ayoy, pancreas. Kung sakit niya sa iyang tiyan, tuwas kilid, ang kidney. Kung babae siya, daghan kayo kung naanday. So, ang pinaka-importante yun, ayaw yung adto o Egyptian nga doktor kay kulang sa eskwela. Gikan diya ko sa kanpod Middle East. Kailag yung ko anak nila. Wala ka. Tagaan ka ng antasid, ulcer. Kalitanan na yung tambal gina lista dere. Mawala yun. Di ka maayon kaya wa man nila sikot-sikot na imong tiyan. May gani, gigunitan pa na imong tiyan. Basig nananay bukol diya ba? Ang una yun anak dong, pangita daw doktor diya, asa makadapit sa Saudi, kay daghan diya sa kuan ba? Daghan diya kaya sa Dubai, daghan kaya ng Pilipino doktor nag-practice diya, mga espesyalista pa. Pero dito sa Saudi, wala. Kay social medicine man sila, gobyerno man. May daghang kayo ng langyang mga doktor may gara diya sa Middle East. So, kani sila ang magkapanana kung ayuhon lang yung pangita. Dili ni siya makaya og ka ng dili espesyalista. Kay, tagaan nga diretso tambal nga pang ulcer. Wala man lain. Mao ni siya, dong, day, unsa ba ka? Butang yun na inyong unsa mong kuan, laki ba, bahay ba, bayot ba, unsa ba daya, og edad. Kaya diha ray taon ko magbasi sa paghatag sa mga advice nako og tama nga history. Wa pud ka ng storya diri kung unsay gipaghimo sa imo. Kan ba, X-ray, ultrasound, unsa ba, CT scan, unsa ba gihimo sa imo. So di pud ko ka sulti kung unsa gimaayo sa imo. Importante nga magpatanaw kag doktor diha. Pag di pagyud ka maayo, uli sa Pilipinas. Sa tinuod may gala. Nagangay ko mga pasyente, mga OFW. Dili ko sila ma-satisfy ba kay. Nagganon kayo mga doktor dito na halimbawa na yung mga negro, mga puti.
Amerika. Ay, nurse na rin matubang niyo ba? Dili matubang ng doktor. Ngayon lang resita, tagaan po ka. Bayad mangyapong kauguan. Bayad mangyapong kauguan ng konsulta. Malagi. Ay ka ni kag-examinon bago ka. 0926-576-7254 Dok, ang kagaw ba nga TB mapatay ba sa init nga tubig? Dili in tawang dong. Ang kagaw sa TB manong sa una maingon na to nga wala kuno sa init tubig. So gi-require ta ng restaurant, gi-require ta nga initon ang kutsara, tinidor, mga ano. Itong naging panahon pa to ni sa patong panahon mga 1980s. Gi-require gid siya nga initon ang kutsara. Sus nakita man nga di man mamatay ang Mycobacterium tuberculosis. Di man mamatay sa init tubig. Unless mabukalan na nimo isa ka oras. Mao na karon dili na makatakod nga gamit sa tibihon. Wala gid na siya. Makuha ra gyud na nimong TB kanang kaistorya nimo kay maglupad-lupad man ang kagaw. Buhi man na siya. Di man para sa COVID nga particle lang na siya. Protein lang. Malaki. So dili na makuha, di na mamatay sa init tubig. 0910-114-6947. Dok, good day. Ang bisoprolol ba doon na side effect? Mga 1 month na ko siya inom. Kaya akong matikdan, imbi matulog ko sa gabi maabtan ko 2 AM sa kadlawon. Lusod ko katulog, kay bisan katulogon ako, murag dunay musakang kabugnaw sa akong ulo. Then maglisod ko ginawa, unya padingtong bugnaw, intero lawas. Mabasa, good ang akong sinina. Tungod kay dili ko kaginawa. Dili ko katulog. Unsay hinungdan ani Dok? Nelson Paloma, Mangagoy, Bislig, Surigao del Sur. Ay, ingani siya noy. Ang imong sakit. Number 1, tungod kay tigulang na ka. Siguro kay pawa ko di mo kibutan imong edad. Number 2, ang bisoprolol, iyan ang hinayon ng imong kasing-kasing pagbumba. Sabot ka? Kaning, diba ha? Kung mudagan ang imong kasing-kasing 120, matake mo ka kasing-kasing. So, mo nang tagaan ka o bisoprolol. Para dili siya mabumba pag maayo. Pero ang problema, ang side effect sa bisoprolol mahigala, nga imbis kinahanglan ka mo dagan imong kasing-kasing og 95, iya man napugnan. Diya naman siya kutod sa 80. Di kulang. Kulang yun siya. Kunya, di hinay naman kasing-kasing. Muliyok ka nga gamay, hangos na ka. Kaya ang tampal nga imong ginainom, ginapugnan man. Ginapugnan imong kasing-kasing ibis mo. Ang requirement sa atong lawas, nga bubumba ang kasing-kasing, diya sa mga 90, 95 kung maglakaw ta. Sus, yung tao ng bisoprolol mo higala kay iya man ang steady o 80. Dili siya mo cope sa kinahanglan sa lawas ba? Ura na kagitagaag pacemaker. Gamay na lang kay step nga pacemaker na imong kinahanglan kasi sige nang dagan imong kasing-kasing ora kabayo. Mo na problema noy. So ang ako yung advice kung sa tawag gani sa Bisaya o kana bang imong itansya-tansya nga kinahanglan magyud nimo 1/2 tablet, kinahanglan magyud nimo og 1 tablet o 2 times a day, once a day. Ngano itansya man nimo. Nya kung di ka mobalik sa imong doktor, magsige lang kag inom, luya ka ba? Di nakakatulog. Kay kulang man ang bumbas kasing-kasing nimo. Mo ni ron. Ang tanan tambal nga gala, pang kambyo lang sa dagan sa imong kasing-kasing. Kadaganan tambal sa kasing-kasing ha. Painayon imong kasing-kasing, paspason imong kasing-kasing,
Wala gyud ingon nga ikorektong naunsa nga nung sige man kag dagat kabayo. Kada siya noy. Muna siya pagtaon ni mong asa man ni siya nga anong kapaspas ba niya akong kasing-kasing. So, ang una ECG. Dudi echo. Ha? Nya pag humana na nga normal na yung kasing-kasing noy, wa may nakita. Dudi echo wala man pod noy. Ang pasabutan na Miguel kulang ka sa exercise. Ikadaghanan sa ato mga tigulang. Maghuna-una nga hindan na ba labaw na gyud mo ingon ng mga anak. Ayaw naglihok-lihok pa, lingkod na lang pa o tanawa. Imo na siyang tabangan mamatay sayo ba? Kamu mabatan-on numinaw na ako. Inyo nang itabangan inyong papa nga mamatay dayo. Kanapuggan na inyo dili siya maglihok-lihok. Dili gina siya mao ba? Kadaghanan sa ato mga tigulang, pareha naman ta. Gwapo lang ko. Kadaghanan sa ato mga tigulang, kung dili nato siya suklan, ang samot ba? Muna akong istorya sa inyo. Personal, ginako na siya. Niyaging mga 3-4 ka bulan, bulakaw lang ko, mag-ilis lang ko ba? Gikan ko sa CR, mahangos na ko. Kung nabuang man So, kuhan ko, tudiek ko, ECG. Okay man imong kasing-kasing, dito na nang sugod, my God. Maglakaw yun ko na kada buntag. Maski sakit sa kong buot o maglisod ko ginawa, lakwan na ako na siya. Karon musaka na ko kanang kuan ba? Kanang taas kay nga musaka na taas nga kalsada ba? Katulo pag gibalikon. Sa una, pag-abot na ako sa ibabaw, sus, walang maputol ako ginawa. Uy, diri yung kutob. Ikaw matumba, masigil ko. Mo na nga, pag-abot na ako sa ibabaw, mahita ko lugar nga, if ever nga matumba ko, mahinda ko kus kalsada. Tanawaron mga higala. 70 years old. 70 naman karong October. Ayan na yung karintiya. Padala mo kanding nga. Ayaw, pwede palakaw gikas padada. Tanawaron. Paspas na kumulakaw. Nya, nawala ng gamay akong vertigo ba? Kung matulog ko ron, awa pa gani ko ka tunga sa ako gitanaw nga sini sa TV. Napiyong na. Hinoon, makamatay ko alauna alas 2 kay naman ko inanot kay nag-ainom ang tambal para sa diabetes. Gutom man ko. Kaon ko lugaw, kaon ko ka ng noodles. Diba, magpatimpla ko og gatas, inom. Paghigkag balik, hagok layan. Uy, imon dyan ng suklan, uy. Suklan na nimo. Pero na ako'y makita nga nakay problema yun ako. Kay panington ka sa gabi. Urag impending ang matake kag kasing-kasing ba. Imong doktor nga, examine na pa daw ko pag maayo dok. Di kay yung doktor kagabi sa doktor sa kahaginan. Or paingon ko sa atakes kasing-kasing ba. So, muna advice nga ako ni mo no okay, alangan og to pagkas bislig. Mga ni, daganda kayo mo diha magikan sa bislig, mga guy. Gikan mo diha mga bukod pa mo diri. Sus kalayo kay ring Davao Kita mo mga doktor diha, maayo nimo mo istorya. Ang importante yan nga istoryahan ka. Nga dili ka dalit-dalion. Nga daghang kay pasyente nagulat. Ano man de? Bayad man ko. Ay nga na ang rason. Ayuhan yung kinalan worth ang inyong pagpakonsulta. Uban nga kapag gani kasabot sa imong istorya. Tuwa na resita. 0910-289-4477. Mangutan na lang unta ko kung tagpila ang libro ni Dr. Kagape ug asa mapalit. Salamat. Ang akong libro available ang panalang English, wala na tong Bisaya kay namatay na man taong tong translator sa Cebu. Unya daghang kay demand nga Bisaya. Di naman ko mo reprint mahigala kay ang iyang hard copy ba? Isarado man po ang Holy Cross Press. Sila man to tighimo sa Bisaya version.
Ang katong English version, ang kanima buhi pa man ang printing press, pero katong Bisaya ni sarado. So, mapakapalit ra gid mo sa akong libro. Dire ra gid sa akong clinic. Pero kung gusto mo nga o lagyo kay mo, pag-text lang nga gusto mo mapalit kay pag gumana ihatag na ko sa inyo ang numero sa Palawan o unsa ba unya complete address, complete name, kinsay mo dawat sa libro. Padala ninyo ang usual gyud ako gina-start kay apil man pagpa-deliver 850. Diri sa clinic kung paliton nimo ang libro 600 lang, 650 lang. So kung layo yun kayo mo, mao na siya, ipadala na to sa mga courier. Tibok, kalibutan na biyan ang libro, may gala. Dili mo makuan nga sa California, dagang kay ko namalit anak. Ila pag talian, kay mga wala man mawala daw. Kawaton daw sa bisita. So, text lang. Text lang mo. Kung gusto mo dire sa radyo, doktor sa kanginan, sige. Nya, tubagon mo sa akong sekretary nga, padala ni nga mga address, ang full name, asang insakto gyud nga kisay mo dawat, kay pare padala na mo ang libro sa mga couriers pag padala na mo kwarta. Okay? 0955-980-5994, lalaki Tagum 54. Dok, sakit hikapon ang ubos sa akong gusok sa wala nga side. Kung 54 years old ka na, sigurado yung ko aning na fracture ni imong gusok diha. Kay unusual kay na siya mo sakit or nagsugod na kag costochondritis. Sa man ang kabawa dok. Gwapo lang kay pangalan, costochondritis, pero ang sa tino ko doon na rheuma ragot. Pendeliver ra kinang lanaog kanang butangig sa lumpas ng palibot gikan sa gusok, paingon dito sa likod. 0930-568-8757. Dok, unsa jud ang tama nga pag-inom sa losartan ug sa tambal sa diabetes, before meals or after meals? Before meals gyud mga higala. Kay ang kaning tambal sa high blood, mo mix sa pagkaon, di na kayo sa effective. Samot na sa diabetes. Before meals yun na siya gyud. Pero, na may kinaiya na ito nga, mabdos daw kuno ang tiyan kung may nung tambal. Dili man. Di naman tanan. 0938-482-7353. Lalaki, 70 years old. Ngano lisod makatulog ang tigulang? Matulog ko 10 p.m., makamata lagi ko 2 a.m. Nagstorya na ko ani may gala. Maski ako ingana ko. Nangutana po ko sa karagana sa akong mga pasyente gyud. Lampas gid kag 65 years old. Matag kag 1 a.m. 2 a.m. Ang akong na-notice kung wala kang gyud galing kay diabetes, ang akong na-notice mag-empty ang inyong tiyan kay gamay ra inyong kaunon ba laban na matigulang mo. To gigutom imong lawas, pero dili ka maka-feel nga gigutom ka. Mo na usually ang rason akong kita. So, ang kwan gyud ana gyud is mainom kag kape, inom kag gatas, whatever, para masudlan ang imong tiyan kay naga-hypoglycemia ka manong. Nagabagsak ang imong blood sugar. Testingan na ninyo kung makamata mo, inom something, kaon o tamis, nga na ba? Kaya nagababa inyong blood sugar, ana. Usually good, basta sa tigulang kay gamay lagi kaon. May lami yung sudan. Awag yung lami, way lami ang kan, wala kay taste. So, one reason nga nang makamatag yung kag 1 a.m. to 2 a.m. gigutom ka. 0992-335-0625, male 44. Sige, sakit akong ibabaw sa gusok, duol sa kuto-kuto. Unsay tambal og laboratory kailangan. Thanks and more power to your program. Your avid listener since 2008. Wow. Ingani siya dong. Kung nagkasakit-sakit yun imong kuto-kuto, kinahanglan yun kamagawan kung naka-ulcer. Number 2. Tanawa kung normal ba ka malibang kada adlaw.
Number 3, wala ba kay ubo? Number 4, X-ray sa gusok ang imong ipahimo. Ang tawag na X-ray TBC. Kasabot total bony cage TBC. Total bony thoracic bony cage o X-ray. Lahi man ang chest X-ray kay sa bagat man na. Ang katong sa TBC sa bukog. Okay, 0953-411-1309. Good day. Among silingan dok lalaki, edad 40 hubakon. Katron gi X-rayhan tubigon sad ag baga. Pila kaha ang gasto kung magpakuha og tubig sa baga. Kaya wala man sila'y kwarta. Salamat. Ang depende sa kadaghan sa tubig sa imong baga. Kung musobra na sa dito sa mga 100cc, butang naman kag tubo lang. Tubog yun. Pero kung less than 100cc, suyupon lang na siya. Gumana na, wala na. So, depende siya niya. Ang daghan man kayo na siya matuan ni mga anak. Kung private doctor, malagyan. Sa government, kaya na kayo na siya. Kaya na kayo na kay mga first year resident na ganyan ako na ginapahimo na. 0935-746-4476, lalaki, 63 years old. Dok, akong tuo na tiil, dili normal og kusog, mulakaw ko, murakog, ng pandol. Ang akong dapi, dok, sakit, lihok, unsa man ni dok, ay, naipit ang ugat dito sa likod sa imong hawak. Mao na siyang gayong nga na kinalang yung kag CT scan or MRI sa imong lumbosacral vertebra. So, wala na tayo panahon, may gala. Pag sige mong text kay daghang kay matuon nga mga tao nga naminaw, inoon, di man ko kapanghambog sa inyo nga tibuok kalibutan nga basta pidoy to sa akong YouTube. Daghan kay ubay-ubay na mo. Daghan na kayo nagtanaw sa YouTube kay magbutang naman dito sa ang Google Play nga lagi congrats ko nga one of the knowledge channels nga kanang ginapaminaw sa mga tao kay kani akong ginasulti sa inyo lisod kayo kung itawang sa ubang doktor kay maghilom lang man. Tibok kalibutan na siya ba? So, mauna siya may gala nga aminaw mo. Kung naamoy kaila sa dito sa Amerika, gimingaw-tingaw sa doktor nga gwapo. Taga Pilipinas gyud. Nang YouTube. Basta lang na mo net si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan.